Grace, Unsa man? paggaling na ko diha. Pagaling. Pagluto ba, pagluto? Nya na. Gusto may trabaho rin mo. Napaka importante gibuhat. Pagluto na ba kay ang bata? Napaka-importante gibuhat. Gutom na ba? Magkakasabot Kasi eh. importante nimong gibuhat. Sige ra magkagtanaw sa imong naong diha sa cellphone. Naku ipasa ni ba? Pasa ko ng requirement. Pagluto na ba, pagluto na ba, pagluto na. Ulat ko dragon na. Pagluto na ba? Napatay importante kini basta trabaho na ko ni. Gigutom na ko ba og ang bata? Nya na. Namay kanon dira. Pagluto na ba, pagluto na, pagluto na. Gahian ni magulo oy. O taon na ba? Magpasas ako ni. Pagluto na ba, pagluto na, pagluto na, pagluto na. Pagluto na ba? Sa mani para lang mo. Pagluto na ba? Gahian ni maguloy na. Kaon di ka dramay kanon dira. Kasi kaunon niya wala man ka nagluto, way sudan. Tanawang kaliro kung wala ba? Way sudan. Tanawang kaliro ka tanaw. Asa ban? Tanawa. Oh, wala lagi sudan oh, tanawa oh. Oh, kasi sudan na oh. Ito Oh, way sudan. Na. Pakon ta kaliro na. Huwag na mo kaliro. Gani no nalagi kan, always sudan ba? Pagluto sudan. Ano ni teka? Ano luto na to di kan? Abo. Pagluto sudan basig laparohon ti karon. Na. Paghaling di abay kay mamalit kog sudan don. Atay ka. Wa pa ka nakahaling diha kay ang sudan. Lutuunon biya. Kalito tira pa. Sige naman mo kuan sa inyong cellphone. So, paghaling ay man ibaga ni. Saan mo ko meron? Aray tete. Mau ba ni? Abaya siya. Hay, ni mo sigaw sa mani. Uy. Saan mo ko meron? Ha? Meron ba? Saan? Aling ka ron. Ay, sigaw-gaw-gaw diya ba? Ay, ay, sigaw-gaw-gaw diya. Na. Puyo lang ha, puyo lang. Puyo lang ha. Silak-silak diya. Ako nung mahilak man ka. Gibadlong ra bang ka. Ayaw ba? Ulat mang diya ha. Eh sige lak-hilak diya. Nagaling ko ba na ha? Isod kayo. Isod kayo ni halingon na. Unsa na ni? Asa mo ko maghalingan ni Ron? Saan? Banha ba? Hilong ba? Hilong. Sa takahalingan ng trabahoan eh. Papansin ko kahaling dungay na kayo. Saan man ko ni? Uy! Kahuyan eh. Musiga. Hay. Ay, lagi sigbanha lagi dia lagi. Ay, sigbanha ba? Saba. May sudan oy. Masa may sudan akong Grace oy, di biya mo kaon ang bayhanan nagbay sudan. Mangita lang kog gulay diri sa palibot oy. Sila ni kahuya. Unsa man ni? Agay be. Dito uy, na. Wa pa kagaling? Dugi kay kinotra na mong kahuyo hilang kan kayo. Tao nga galing na diha ba? Sabi nang lisod haling mong kagon ka. Kag minute. Lisod haling diri daw. Lisod magkikinaw Di paghaling di ka kabalo. To haling oh. Ikaw haling, ikaw kay gipahaling no nya. Ako'y palingon nimo. Dugi kay musigang kahoy nimo. Papadyo kay mga haling diri oh. May haling. Di gyud ka kabalo mo haling, pila ray paghaling Grace. Oy sa muka nimo, oy, wala naman kay nahimong trabaho. Lisod di kalingon oh. Haling din na mo haling. Ika na na paghaling Grace, dito na nagsindi na. Pangitag silupin ba? Ano nga luwang po kay haling diri oh. Usa man ka Ano oy? napatay trabaho dito sa to. Wala kay trabaho, magsige ra kag cellphone, di pa gyud ka kabalo mo haling. Ang bata pasagdan ra nimo. Dunganon pa nini mong trabaho nimo diri na. Trabaho nimo ni. Ikaw pangita dito po ano? Ako haling diri. Ang dala. Magulay ra ta kay may sundan. Mao na problema nimo. Sikap pala dali niya, umalay kay sudan dala di ay. May sundan magulay kay kuno, mangita kog gulay yon. Paghaling diha. Mao ni uli pa magkadiri mangita na do.
Nya imo paghaling diya, nahaling na. Sus. Ug nanong ta, Kain mo, ug nanong ta koy gulay. Sige, kuha na sagpaon ti karon. Ug nanong ta koy gulay, naluto na. Unsa pagkaluto, wa nahaling, way siga. Nagsigara na imong mata. Grabe po ka, pati paghaling, di nimo pa nimo. Di pa nimo mahimo. Oh, di jud ka kabalo mo haling ba? Perting basaan ka. Ibulan sa dito. Ibulan. Imud ti ka na. Ay dako. Ay Sumudmod dako ko lang. mura daw. Ada ko, na, basig sa paon ti karon. Sige, sige mura na. Na. Basig. Ay sus, pagkalamian na lang gani mo eh. Ikaw may isunugo na ako ron di. Ay dako. Ay dako ikon kuan be. Ay dako ikon kuan be na. Natinggulang na lang ka, di ba kakabalo mo haling? Ikaw gani haling. Dako na lang ka. Haling gani Ano haling. ako may palingon nimo? Ano ako may palingon nimo? Ikaw dapat maling, ikaw dapat maling. Halingan na dia. Uli, wa be kasudan na biya. Paisod ang kay dalalo kay way baligya. Yang ni ulilay pa pagkadre. Pagulay ra ta. Pagulay dito. Di ba ka mukha way sundan na bisag atihan nimo? Ulaya na oh. Tinan ko kalami na lang yun nimo. Na, basig bateron ti kaning palwa ron. Na kay nahimo di na magsigil lakit cellphone, bata-bata imo pasagdahan. Gusto man ko na gilatan ko na diha. Imo kay pasagdahan no, wa nimo gilata, imo na pasagdahan. Yang matagak na silong. Asa kataga ka na rin bangag diha. Unsa man lang dia oh. Dugay kay mo uli. Di sa kabalo. Paghaling dia. Pakaw. Ay ingna nga at pati paghaling ako palingon nimo tudluan pa ka. Naniguang na lang ka des abuhan. Kami yuta ikaw pangitag ikaw haling diri ako pangitag gulay. Ay Grace, naniguang lang ka sa abuhan, di pa ka kabalo mo haling. Ikaw na niguang na imong edad, di akong kakabalo mangitag sudan. Ibalik tag sudan, mangita ko gulay. Di biya ka no, basta biya mo artehan no. Mangita unta Di ka mukaon. karon. Di ka mukhaon kay gulay. Way sudan, basta ng arteha. Ah, di ko mukhaon kay bahaw. Kalami ra sa paon. Itag kahoy kating masaaw. Sos. Kupay ko ano, ako pay ko ano. Paghaling na daw, wa pa ka nahaling oh. Ano kay pakahuyon, ulan-ulan. Paghaling ba? Sikaran ko nang naong ni mo ron. Sus, tingin daw kay bungalan, sige pakaon. Sige daw. Gahi na kay kabayan na ka, wan ba kay mahimo tibok adlaw, magsira kag atubang ana mo cellphone. Kapag natin mga rekano si magbasa, ipahaling-haling punta dire. Sundog-sundog ka anang igsuon ni Dodong magsirag TikTok. Mo na inyong naktunan, magsige mo barkada ana. Nga bitang palitan ko ng cellphone sa laman nimo. Gahi na kay kag ulo, sukad nag bate kag makuy-kuyog pa ka ng bayhana ha. Kay dito na ti ka papuyon. Nya manamay nakaglain. Alangan kay tungod sa iya na kuan ka, influence ka. Magsirag TikTok ay nahimong kuan, tibok adlaw magsigig kuan. Ikaw gani utag sayo si butlit ang bula. Ni mo sagpaon oy. Pakaon si mong bula ron. Sigsag paon ti karon. Pantay lang kag dini mo mahaling Grace ha. Halinga na diha. Halinga dire. Sikaran ko lang dagway ni mo ron. Ali dire kay. Asa ra mo? Magbutag asa mi. Hawa diha. Ay masig. Puyo ra mo. Okay, kakahaling. Hawa. Okay, kakahaling dire. Magsige nakaglakaw-lakaw. Hawa. Kay pulos. Damay-damay pa na mo bata. Sa paghaling ni. Sa kahuya mo mo. Balik.